sa templo mo isisigaw sa tuwina. Panginoon ang aking kaligtasan, sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ang aking kanlungan, sino ang aking pangingilagan? Kahit sa lansa sa akin magbanta, ang puso ko'y mapapayapa. Sa gitna ng laban, marami mang humarang, silang lahat mabubuhay. Panginoon ang aking kaligtasan, sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ang aking kanlungan, sino ang aking pangingilagan? Isang bagay, O Diyos, ang aking inaasam, manatili sa iyong kalinga. Umawit na lagi ng paborit pagsamba, sa templo mo isisigaw sa tuwina. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Welcome sa ito nga programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa ito nga pagsugod nini mong programa, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing nga Dios. Ako kamong gihangyo sa paglitok og mga pagdaig, ug ayaw kalimti ang pagpasalamat. Dili bukat ug dili lisod ang paglitok og pagpasalamat, importante kinasikaso. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga may nagatiman ka namong tanan, Dios nga may namati sa among mga hangyo ug dihatag sa among gipangayo. Niya kami, O Dios, aron sa pagpaminaw kanimo. Niya kami, O Dios, aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagkatiman ug pagkamuma sa tanan nimo katawhan. Imong gitubag ug imong hanggit patalinghugan ang among mga hangyo. Ang mulo sa imong mga tawhan wala nimo pasagdahi. Padayon nimong giatiman o gipatalinghugan ang mong mga yungo kanimo. Imo kami gitudluan unsaon pagkinabuhing tako sa imong mga saan. Ug imo pagyunming gidasig sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Padayon mo kami gipahinumduman sa mga butang nga gikinahanglan namong buhaton. Salamat Ginoo sa tanan nga imuhang pag-atiman kanamo, sa imong pagbantay, pagpanalipod ug paggiya ug paghatag kanamo sa kalipay kalinaw. Ug imo kami gitudluan unsaon pagkinabuhi nga naay pakigdait kanimo. Amahan Dios sa makagagahom, anian usab kami sa pagpaminaw kanimo. Niyan usab kami sa paghisgot sa mga butang nga gikinahanglan namong makatunan. Niyan usab kami, O Dios, sa pagpatalinghog Ginoo sa imong mga pulong. Ang imong mga pamaagi magdala kanamo diha sa imong mga saan. Dalaygon ka nga Dios nga magapasabot ka namo, maghahatag kasing-kasing nga maninawaton. I-bless Ginoo ako magigsunan nga naa karon sila mga dapit sa ilang mga lugar nga nagkinahanglan sa imong tabang. Imo silang tagbuon, imo na usab kami, imo na usab silang panalanginan. Salamat, O Dios, sa imong pag-atiman kanamo. Din wala kay hunong Ginoo
nga naghatag sa among mga hangyo kanimo. Musamhan malaumon usab kami nga imo na usab kami panalanginan sa imong mga pulong. Amo na usab nga tuuhan nga amo na usab nga ang kunod ang imong mga pamaagi. We declare blessing sa matag usa nga naminaw nagpatalinghog karon sa imong mga pulong ninitag na ug ako kang gipasalamatan nga naa kanunay ang pagsinabtanay na Ginoo ang pagpailubay ug pagpaubsanay sa usag-usa sa Pinoy-anan nga naminaw sa imong mga pulong. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen. Oh, amen. May buntag mayo nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Good morning, good morning, good morning sa ato mga tigsuonan nga nagpaminawan sa ato ang FM station 101.3. Good morning, good morning. Ilabi na sa ato mga tigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa nga nagripli ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan kining pulong buluhaton sa Ginoo, buluhaton sa katawhan sa Dios. Sa Hageo Kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa 10 may atong tagaan og pagtagad apan sa dili pa nato sugdan ang paghisgot sa mga pulong sa Ginoo ug pagkat-on niini ato tayong tagaan og pagtagad ang pagpangumusta niining atong panag-uban nining buntaga. Maayong nga buntag, maayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagsunod sa itong programa mga Alsola Family, Dinuyo Family, Dias Malaygang o diha sa itong mga kigsunan Proper Sardinia, Brother Ruel Iran, maayong pagpaminaw ni Konsyal Jeans Iran, no? Maayong buntag, maayong pakiguban o maayong pakiguban ni Dondon, maayong buntag ni Brother Dondon o good morning ug may pagpaminaw usab ni Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Asola diha sa sitio Tubod. Mayong pagpaminaw, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin ug maayong buntag sa ato mga kigsunan diha sa Linaw, Brother Kinkinita diha sa Ampak ug sa Linaw Brother Julius ug siyempre ato mga kigsunan Tia Rita ug Tio Jose, Mama Binbin, Papa Binbin, Mama Bibin, no? Maayong buntag og ni Gaw Albert di Day Pamila, Paring Jewel, Day Cora, good morning ug sa tanan nga ato mga kaigsuonan inyong mga kaanakan, good morning. I declare blessing. May buntag, may pagpaminaw sa mga De Villeres family, ang Tamayo family, good morning. Ang atorong isgutan mga kaigsuonan kining buluhaton sa Dios, buluhaton usab sa katawhan. Ang mga katawhan maoray makapamuhat sa buluhaton sa atong Ginoo, maoray makapadayon ato ning tagaan og pagdagan. Ang Hageo Kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa 10. Mohatag sa tagpanahon sa pagbasa sa mga mensahe nga miabot diri sa atong panaguban gikan sa atong mga kigsunan nga nakaron sa nagkalay mga lugar sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Mayong buntag, mayong pakigpaminaw ni Sister Gingging Simpron, Inday Dorlin Incabotinsay, Sister Susana Pablio, it's watching right now. Janry Hoybia Francisco, good morning Pastor Dalaygon ang Ginoo, God bless. Si Angelito Sasag Hinilaso, good morning. Og ni Hope Ribaldi del Rosario, mayong aga from Bacolod City. Mayong aga sa inyo diha, Sister Hope, ang Dios magpanalangin. Si Master Gerald, mayong buntag. Maria Victoria Piris Ancot, good morning. Ching Bandejo, mayong buntag Pastor, may buntag usab, no? Sister Jocelyn Bagyo, may buntag Pastor Gideon, may buntag Sister Jocelyn. Si Tiri Pananawon Guanson, good morning. Si Pabstil Manuel, maayong buntag sa tanan kanimo pod Pastor Gideon. Maminaw na punta sa pulong sa Ginoo.
Mayo nga pakig-uban ni Sister Susana Pablio og ni Jerlyn Rojas Buton, may buntag ug sa ni Will G. Kyle morning no, nagmata na hala pamainit. Papa Bibin o Mama Bibin, good morning. Good morning Papa Lo. May buntag mayo nga pakig-uban, dalaygon ang Dios. Magpanalangin. May buntag ni Sister Gingging Simpron. Good morning Pastor, kumusta? O kay Pastora Russell. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor. Gamay na lang jud kulang mahuman ang simbahan. Makahilak ko sa kalipay nga magtan-aw Pastor. Gipasinati jud sa tanan sa Ginoo kun unsa siya kamaayo. Iya jud tabangan ang nag-alagad kaniyang matinud-anon, dalaygon ang Dios nga makasinati niini. God bless sa inyo hadiha Pastor. Kagabi wala ko mag-live kay kana bitawng dili bitaw taanad kining sigig haplas aning kuan kanang palita sa skin coat, pero sa atubangan okay na, finish na, limpyo na, sinaw na, unya lihaanan lang to namo, unya tagbo manamo ron. Pero dunay mga babae siguro nga mo are okay ra gyud kaayo, mas maayo sad tagbo na to ron diri sa simbahan, unya magtapok meron dire, magliha ang uban dili siguro, dipindi lang kung unsay buluhaton mabuhat kay lapok man kaayo. Pero kung kaya ra sa kung paminaw lantaw nga putig yung pagkalapukag yun, lisod kayo kalkalon ang lapok kay maghitak man. Muna nga sud gyud mi sa simbahan, magtrabaho karon sa mo ang tagbo sa usa ka bulan kausa. Mayong buntag, mayong pakiguban ni GPC Santiago. Good morning Pastor, kanatong tanan mga igsuon sa Ginoo, nagsunod diining pulong mo kinabuhi ko. Mga pita, mga igsuon, sige enjoy sa imong kape. Mayong pagpaminaw madilin ihida. Mayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo sa lain na usab nga adlaw na iyang gihatag kanato request, awit maayo ka. God bless kanatong tanan. Sige ato ning patagaan og pagtagad ang imuhang awit nga gi-request diri sa atong panag-uban. Awit maayo ka, diri lang sa atong panag-uban, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Koy Alcasin. Mayong buntag ni Koy. Si Kobe Jan Sermona, mayong buntag Pastor, dalaygon ang Ginoo nga paday nagauban kanimo. Kag salamat sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nagapadasig sa amo nga pagtuo. Pabati Pastor kay Sister Merly Guansing Istaris. Have a blessed day sa tanan. May buntag, may pag-iguban. Salamat kayo sa inyong pag-iguban. O simpre, salamat kayo sa inyong pag-share sa itong programa. Kay sa inyong pag-share ni ini, i-bless mo sa Ginoo. Bulahan kayo ang tao nga nag-share sa itong programa. Daw sama na mo kabahin sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ni ining atong panaguban. Si Armelin B. Dadizon, maayong buntag Pastor, og sa tanang alagad sa Ginoo. Si Joyce Morelio Buntog, maayong buntag Pastor, og sa tanan dalaygon ang Dios sa tanang panahon. I'm watching from Surigao del Sur, Bayabas. Si Imalin Chade Prasad, good morning. Si Glory Donaire, have a morning, have a blessed morning. Susana Pablio, maayong buntag Pastor Gideon, Pastora Russell, ug sa tanang naminaw ni ining sayo sa kabutagon. Salamat sa Ginoo sayo sa makakaon sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si GPC Santiago, salamat kayo sa pag-share ug ang Dios magpanalangin kanimo. Regina Oportune, amen. Praise God. Hallelujah, Jesus. Good morning Pastor ug sa imong pamilya ug sa lahat ng naminaw sa pulong sa Dios. God bless always. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw. Ilabi na ni Freddy Aquino Tanyo, no? Praise God, maayong buntag Pastor. Nagdamgo ko sa akong asawa Pastor na daw mila inasod. Klase-klase sa mga tao among giduaw. Naghisgot na sa laing tigumanan, laing simbahan ang kanang laing nasod, no?
laing simbahan o dadon mo sa Ginoo sa lain nga simbahan sa pag-alagad kaniya. Mayong nga buntag, mayong pagpaminaw ni Jeline Palipulipog o ni Benjamin Mariano. Pastor Gideon, morning. Mariel Danong, mayong nga pakiguban. Res Bisin, good morning Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo ning laing adlaw sa atong kinabuhi. Amen. No? Si Rizal, mayong nga buntag Pastor og sa pamilya sa akong gipasalamatan ng Ginoo nga safety ang protection sa amo ang pagbiyahe. Okay ra gyud, congratulations, no? Salamat sa Ginoo. Si Liti Gondaya Esther Pasa, good morning. Mayong pagiguban, salamat kay Sister Susana Pablio sa imong pag-share. Mariluna Sigira, maayong buntag. Listi Pargan Rivers Rupolin, good morning Pastor. Thank you, makapabati na pud mi sa pulong sa Dios. Glory to God sa kabuntagan kon karon. Request song Takos by Beyond Worship. Sige, ato nang tagaan o pagtagan. Sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, naaman tuoy mga pagsulay nga atong masinatian. Pero kung pagsulay na gani ang isgutan, lahi sa gitawag kanhabitaw nga disiplin. Lahi gyud ang bation nato sa kalisdanan kon disiplin bana or kaha trials. Lahi ang silot, lahi sad ang kanang pagsulay. Ang pagsulay ug ang disiplina pareho kang makasiratig kalisod, pero dili pareho og pagbati. Kung ang kalisod nga naa nimo karon tungod sa pagsulay, naa kay paglaom, naa kay kalinaw, naa kay kadasig sa pagpadayon bisan sa unsang sitwasyon. Pero kung kalisod nga masinatian sa tao tungod sa disiplina, naasay malang espiritu nga kanunay mo kumbinsi. Mabati niya nga guilty siya. Pero usas mga problema sa tao kung naay garbo, kay dili gyud na makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Ang tao nga dili makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, gisugilon gyud sa atong Ginoong Kristo kung asa padulong, asa siya paingon. Mo nang kitang mga Kristohanon, kung doon na may mga kalisod, ato nang utingkayon, ato nang susihon. Kung kana ba disiplina, o kaha kana ba pagsulay. O kaha ba tungod lang pod sa atong mga tinguha o mga pangandoy, kay mukos po na siya kalisod. Kanang daghan kay tang mga ikaibgan, nga dili kaya sa atong income, dili kaya sa atong source. Like example, ang imong gusto, maoy matuman, ang imuhang ikaibgan, maoy imuhang gukdon, na magani mga panahon ana bisan gani ang alkansya mga buka good in town, hinood na labi na sa mga ulitaw, naapay butang gikaibgan, naapay balaga nga gikaibgan, mga buka gyud ang alkansya, dili gyud makatigong. Muna nga kung naatay ka gikaibgan pag-ayo, bawal gyud natong mga Kristohan bitaw kanang hingibugon, no? Bawal gyud na siya. Unsay mo abot, pero dili bawal ang mangayo. Pangayo ang butang nga imuhang gikinahanglan, dili na ang butang nga imong gikaibgan. Kay kanang butang nga imong gikaibgan, usahay dili ka masayod kung imo ba nang magamit, makaabag ba na nimo. Kay kun butang ra nga to ang gikaibgan mo atong gukdon, usahay maunay mo hatag nato og maunay mo kuha sa ato ang serbisyo. Imbis mo serbisyo ta sa Ginoo, mag-alagad ta sa Ginoo, mag-alagad nun tas butang. Importante kon unsa may gihatag sa Ginoo, ato nang atimanon, atong ampingan,
amumahon sa paagi ni nga na alagaran ng Dios. Kung doon na kay butang nga imuhang gikinahanglan, dili sayop ang pagpangayo. Gani gitaniyag sa Ginoo kung doon na kay gikinahanglan sa imo pag-alagad kaniya, pangayo kay ihatag yun na niya nimo. May buntag mahayo nga pakig-uban ni kisa may wa pa na ako mabasa diri. Si LV Gabiola, good morning Pastor, prayer request. Pastor, mobalik na ang among trabaho. Proteksyonan mi sa mo ang pag-attend concert unya sa Lunita Coliseum. Kunita or Lunita? Sige. Ato nang iampo ug ang Dios magaproteksyon kaninyo. Awit magkalangit, takos ka diri lang sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maimbutag mayo nga pakiguban ni Bibi Manlapas. Morning Pastor, salamat sa Ginoo kay makadungog na sad mi sa pulong sa Ginoo. Si Rain Sibi Ayuban, good morning Pastor ug sa imong pamilya. Maimbutag pud sa akong pamilya diha sa Tabuk, Hindang, Leyte. Gikan diri sa Silang, Cavite. God bless you Pastor. Ampo amping padayon. To God be the glory. Naminaw ang imong pamilya, Brother Rins, no? I-bless sa Ginoo imong pagtrabaho di sa Cavite. Bisan asa ko. Si Giselle, maayong buntag. Mariel Donong Gumilak ti silingan niya maana diri sa bukid. Mao ba? Maglisod kog basa sa ubang mga mensahe, no, tungod sa kanang pag-type. Si Benjamin Mariano Pastor, usa ko ka pastor diri sa Tagbaros, Mako, Davao de Oro. Kanunay kong naminaw sa imong programa Pastor. Salamat sa Ginoo nga kanunay nga gihatagan ka og mahayong panglawas uban sa imong pamilya. Salamat kaayo sa imong prayer og declaration Pastor Benjamin Mariano. Salamat kaayo Pastor sa imong pagbisita, pagtumbaya sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kaninyo diha Pastor ug sa mga buluhaton. Salamat kayo sa Ginoo sa walay hunong nga pag-atiman sa buluhaton nimo Pastor Benjamin Mariano. Ang Dios padayon magadihog, ang Dios padayon nga magauban magadasig kaninyong tanan. Si Ginaline Pulipog, good morning Pastor. Prayer request ko Pastor kay di ko kaayo katuog magabi daghan siguro kay gipanghuna-una. Susiha kon unsay imuhang giinom. Basig kusog ra pod kaayo ang imuhang pagpangapi. Susiha kon daghan ba kang gipaminsar. So kung di ka kay katulog tungod kay daghan kay kang gipaminsar, kuha minus ang imuhang gipaminsar. Para ma-minusan ang imuhang gipaminsar, kanang simbaha ang Dios. Una-una ang mga mas maayo, una-unaon nimo ang mga bersikulo, mag-memorize ka. Dali ka anang makatuog gani dunay istorya mga kaigsunan nga usa ka manimbahay gikan siyang pagsugod hangtod ni abot og pila ka bulan, ni abot og pila ka tuig wa gyud absent. Karon disusi sa pastor sa nagdubala ng sipahan kinsa gyud way absent para kana bitawng matagaan og pinasahing regalo labi na gyud Disyembre kay na may mga giveaways ang mga simbahan kumbaga. Like inana katong mga dagko o mga growing na kay mga simbahan. Karon niyang nasusi ang usa ka tawo nga wa gyud absent kani sayo gyud kaayong moadtog simbahan. Unya maayo gyud kayo nga iyang nabantayan nga moadtog gyud simbahan. Niabot ang panahon iyang gi-interview ang mga tao. Ngano nga moari salamat kayo Brad nga wa gyud ka absent. Ako nakita pila ka tuig na ka nga ni simba sikat nga misimba og miari ka diri. Kanang moari magyud ka wa gyud kay absent. Ingon ang usa ka manimbahay nga pastor, salamat sa Ginoo ang tinuod dito ko nagsimbahan sa Tikas Barangay. Karon inigsimba na ako dito di man ko mahimutang, pero pag sugod na kog simba diri pastor, lami kay kung tulog pastor, makatulog gyud ko kanang labi na magwali ka, lami kay makatulog gyud ko ana.
Mauday mo simba mga kaigsuonan kay makatulog di ay. Munang uban moingo nga basag Bible di ba pitinduka pero ayaw pod og himua nga pangduka rang Biblia. Okay, no, si Ginaline, may buntag, may pakiguban ni Dong Salditano. Pas, mayong buntag og sa tanan nga nagsunod sa live streaming ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo diha Dong Sal? Diha sa Sikihor. May buntag ni Maria o kanimo og sa imong mga anak og sa mga tao nimo diha sa kuan kanang Sikihor. Morning. Salamat kay Dong Sal sa imong nga pagbisita. Jeremias 29:11. Usa kana ka mga mensahe nga ang Dios gyud naghatag og maayong plano, maayong kahimtang sa atong kinabuhi. Si Lorna Riabaw, good morning. Rains B. Ayuban, morning pastor, request ko prayer. Pastor, para pasayloon ko sa akong nagawang kasalanan nagawa sa akong asawa, pastor. Kung nakay sala nga imong nabuhat, nakasala ka sa imong asawa, adto pangayo dito sa kuan kanang imong asawa, pangayo dito pasaylo. Yaw saon man nimo pagpangayo pasaylo, imong ulion dayong imuhang kana lang pog imong panid-an nga dili siya mabugatan kay basig imong suginlan makuyapan unya. Kana lang imo pog panid-an mga tanawa pod basig unsa pog kadako ang imong sala. Pangayo pasaylo dito ka. Adto pangayo pasaylo dito sa imong asawa. Unya kana mo ingon ta nga pastor, iampo ko nga pasayloon ko sa ako ang nagawang kasalanan. Sige. Magampo ko ana, pero adto dito ka uli ato imong asawa. Uli imong asawa. Unya tanawa sad og unsa pog kabugat. Kung bugat kayo, ayon lang po paibaw timing lang kay masay bugat ay kayo unya luoy po kas imong asawa po taon, no? Ayaw po na usba. Ayaw usba unsa man kasalanan nga imong nahimo sa imong asawa. Pero kung gamay lang, ayaw lang isugid lang dito ka. Nya magampo ko ana kay magampo ko sa Ginoo niya wa po ka mo uli dito kang patimaw. So wag ya po'y kapuslanan. Kanang imuhang gipangayo nga prayer request. Request nimo sa pagampo. Mahimo na siyang kanang epektibo kung imong buhaton. Uli imong asawa, imong pamilya dito uli Niya kuan na hinulsuli ng imong mga sala dili kay mangayo ra pasaylo dito sa imong asawa, pangayo pug pasaylo sa Ginoo. Ikaw ra may nasayod ana kay naghisgot man ka og kasalanan, no? Si Cherry Artiaga, good morning everyone. Request song Goodness of God Bisaya. Si Marlita Oliverio Bilaro, may buntag pastor og sa imuhang pamilya watching from Isabel Leyte. Si Kuan Rains B. Ayuban, taga-Hindang Leyte. Isabel Leyte si Kuan Marlita Oliverio, may buntag. Kabayaw ko ang pangalan mong takos, pagkasimbahon ka, O Diyos. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Inday Dorlin Kabutinsay. Good morning to all pastor. Kag sa imo request awit makalangit kopti ako. Mayong buntag ni Gingging Witing, may buntag Sister Gingging, no? Salamat kaayo sa imuhang pakiguban. Matod pa, good morning pastor, request po ng song Dili Kabayran. Salamat po. Diri pa ko Manila ron og wala pa ko naka-flight sa Saudi. Og mangayo request pinaagi sa pagampo nga tagaan ko ni Lord og maayo nga amo. Salamat pastor, diri lang ko andam og maminaw. Salamat. Atagan ka sa Ginoo og maayong amo. Salig lang o pasalamati ang Ginoo. Tagaan lagi ka maayong amo. Unya message unya diri sa tong programa. Ipadayon ang imuhang pakiguban sa tong programa. Tagan lagi ka. Salig lang uban ang pagpasalamat. Gingging Witing. Si Freddy Aquino Tanyo, pastor na ay usahay
naitingog nga mura kog sultihan nga ampuan ng usa ka tawo, pero usahay dili nako mabuhat kay tungod kay timingan sa akong duty usa manggod ko ka security guard. Pero kung wala ko'y duty unya suguon ko i-prayer ang taong buhat nako akong pangutana, pastor, napasubo ba nako ang Holy Spirit? Salamat kaayo. Naay mga panahon nga mura gisugo ta, pero pagbati ra day nato tungod sa kakusog sa ato ang tinguha sa pag-alagad sa Ginoo nga wala nato mabuhat. Naman ko'y mga panahon nga grabe ta kadasiga apan nahimo ni siyang kanang kawang tungod kay kana bitaw nga atbang siya kanang ang imong kadasig nahimo siyang kawang tungod kay naa kay duty na alihan na babagan sa imuhang trabaho. Niya katong imong kadasig nagpabili to sa imong kasing-kasing. Munang dunay panahon nga tungod sa imuhang kadasig murag gibati nimo nga ampuan nimo siya, sangyawan nimo siya. Pero naay mga panahon nga dili day na maupa ang giya sa Ginoo, dili na ang giya sa balang espiritu. Ang giya sa balang espiritu moabot na sa panahon nga kanabitaw magbalik-balik sa imuhang pagkatulog, magbalik-balik sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. O niya gani kung imong tan-awon pag yun na ang kadasig o mensahe nga gikan sa balang espiritu, dili gid ka ana undangan samtang dili pa nimo na mahuman or dili pa nimo matuman. Si Elvin Villagantol, good morning pastor, nindot ang mensahe pastor, ang Ginoo magpanalangin diri sa Manhuyod. Good morning sa atong mga kisunan na sa Manhuyod. Leticia Mondihar, maayong buntag nimo Sister Leticia. Jerlyn B. Bulandres, good morning, maayong buntag. Pastor watching from Himalalod, Negros Oriental, Katlas. Riyadh Yumi, maayong buntag. Si Bipo Gandang, good morning pastor, o sa tanan na minaw. Minaw mi sa pulong sa Ginoo requestong Kalbaryo. Sige, ako rin yung screenshot ang inyong mga request diri sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko, no? Pulong mo kinabuhi ko. Nabuhi ko sa pagkamahal mo. Nunay ka matinugani, nunay ka maano ka na ako, duda ko ginawa awiton ko. Ato na ta mga kigsunan sa pagpamati, pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Sa mga nag-request ato na natagaan og pagtagad ang inyong mga awit makalangit nga gipang-request diri sa atong panag-uban. Ako nagtuo nga sa ato karong nga panag-uban, dasigon mo sa Dios sa pagbuhat sa mga buluhaton nga inyong makit-an diri sa atong panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ang atorong hisgutan mga kigsuna, naghisgot kini og buluhaton diha sa simbahan, buluhaton diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang uluhan sa ato karong nga pagasaluhan nga mga mensahe, naghisgot siya og buluhaton sa Ginoo, buluhaton kini sa katawhan. Ikaw ug ako nahimong katawhan ta sa Dios, dili pinaagi sa simbahan, dili pinaagi sa karatula, kundi dili pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ. Ang atong pagkahintil, ang atong pagkalayo sa Ginoo, nahanaw, nawagtang ug nahimutang usa ka katawhan sa Ginoo. Sa dihang
mingtuog midawata diha kang Kristo Jesus og mibuhata sa iyahang mga sugo. Unang gisugo ni Ginoong Hesus nga nagpakita nga kita nahiusa kaniya kanang nagpabautismo gyud ta. So kung maghisgot ta sa pulong panaghiusa or naghisgot ta sa pulong nahiusa kang Kristo, kinsa tong mga tao nahiusa kang Kristo katulamang mga tao nga nagpabautismo. Kay ang tao nga minto umidawat nga wala mo buhat, tao na siya nga kana bitang mialam-alam siyang kaugalingon. Doon na day mga pangutana, like example, pastor, kato nga dili nakalakaw, kinahanglan pa ba dayong bautismuhan? Walay dili makahimo sa pagbautismo mga kaigsunan kung napay panahon. Pero kung wala na'y panahon, sa diha nga, sama sa tao nga nagbitay dito sa cross, wala na'y panahon sa pagbautismo kaniya. Pero doon na pa'y panahon sa paghinulsol. Doon na pa'y panahon sa paghangyo. Kay makasulti pa man siya dito kang Kristo, anang panahon na. Pero ni anang mga tao nga doon na pa'y panahon, kusog pa kaayong manglaag, niabot bag mga mall, nagkalay mga lugar, tapos wala gyud magpabautismo, unya mo ingon nga mituo midawat kang Kristo. Usa na siya kanang pagtuo sa tao nga walay pulos. Pero ang tao nga naay kanang pagtuo nga masaligon, pagtuo nga mo resulta gayod, pagtuo nga misunod sa mga pamaagi ug mga sugo sa Ginoo. Atong hisgutan mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo diha sa libro sa Malakias. Kuha inyo ang Biblia ug atong ablihan ang Malakias. Kapitulo 1. Dili Malakias, sorry. Hagio. Kapitulo 1. Hagio kapitulo 1 versikulo 1. Duha ra man ni ka kapitulo ang libro sa Hagio. Alang sa mga nagbasa sa Biblia, labi na gyud sa mga estudyante sa training sa basic pastoral, nagbasa na gyud ang tanan og Biblia. Unya matud pa sa ilang mga testimony na sila sa Exodus, nya hapit na human na sila sa Genesis. Ang uban na nasa New Testament kay naguna sila pagbasa. So malipay ko nga magbasa sa ilang mga testimony, malipay ko nga makadungog sa ilahang mga mensahe, makabasa sa ilang mensahe. Nganong malipay ko? Tungod kay kahibalo ko nga ang tao nga magbasag Biblia, pauswagon gyud as Ginoo. Dili lang sa mga material nga bahin, kundi sa espirituhanong pag-alagad. Ang tao nga pauswagon sa Ginoo, siya kasagaran mao'y gamiton sa Ginoo sa niining katapusang mga adlaw. Muna nga malipay gyud ko kung naay magbasa, malipay gyud ko kung basahon ang sulat sa Ginoo nga naa sa Biblia. Kung nalipay ko mga kaigsunan nga gisugo sa Ginoo sa pag-awhag pagdasig kaninyo sa pagbasag Biblia, unsa pa kaha ang Dios nga mao'y nagsugo ug nagpahinumdum kanunay ug naghatag og saad niining maong pagbasag Biblia. Ang tao nga nagbasag Biblia mao ra gyud makadawat sa saad sa Dios nga pauswagon gyud siya. Ato ning dunganan sa pagbasa mga kaigsunan ang Hagio kapitulo 1 hangtod sa 10. Nag-ingon dinhi, ikaduhang tuig karon sa paghari ni Dario sa Persia. Sa unang adlaw sa ikanom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo binaagi kang propeta Hagio ngadto sa gobernador sa Juda nga si Jerubabel, ang anak ni Salatel, o ngadto sa pangulong pare nga si Josue, nga anak ni Josidik. So pangulong pare ni si Josue. Versikulo 2, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan ngadto kang Hagio. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala
pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya ang Ginoo misulti sa mensahe alang sa katawan pinagi kang propeta Hageo. Mayo ba nga kamo magpuyo sa nindot nga mga balay samtang ang akong templo guba gihapon? Una-una ang inyong kahimtang, daghan kamo gipugas apan jutay ray inyong naani. Nakakaon na kamo apan wala gayod kamo mabusog. Miinom kamo og bino apan wala gayod kamo matagbaw. May biste kamo apan gitugnaw gihapon ug katong nagdawat og suhol sa marag nagsulod niini sa alkansyang buslot. Wala ba kamo makakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa bungtod ug pagkuha kamo og kahoy nga itukod pag-usab sa akong templo. Aron ako malipay og ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Nangandoy kamog dagkong ani apan diyutay ra ang inyong nakaplagan. Og sa nadala ninyo kini sa inyong balay, giwagtang ko kini. Ngano man? Tungod kay nagpabiling guba ang akong templo. Samtang kamo nagkapuliki sa paghimo sa inyong balay. Tungod diini ang langit wala mohatag kaninyo og ulan og ang yuta na wala na mohatag sa iyang abot. Ato ning humanon hantod sa 11. O gipadadaan kog hulaw ang kayutaan, ang mga kabungturan, ang kaumahan, ang kaparasan, ang kaulibuhan og ang tanan nga moturok sa yuta, ang mga tao, mga kahayupan og ang tanan nilang gitanom. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan sa atong panag-uban ni nimong programa ang pulong po kinabuhi ko uban sa mensahe nga naghisgot ang buluhaton sa Ginoo, buluhaton usab sa katawhan. Usa kini ka mensahe mga kigsunan nga magpahinumdom kanato sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang bersikulo 11 mga kigsunan imong makit-an diha nga gipisa-pisa gyud pagsulat ang mga source of income sa katawhan sa panahon ni Hageo o Prophet Hageo. Kanang giingon diha nga kabunturan na diha ang pakananag mga hayupan. So ang mga hayupan dili gutom sa panahon nga panalanginan sa Dios ang kabunturan. Pero kung dili na panalanginan sa Dios ang kabunturan, ang mga hayupan makaingon tang dili na maayo og panglawas. Ingon dinhi dili na pa ulanan ang kaumahan, unya kaparasan, kalibuhan, tanan nga moturok sa yuta. So diha giklaro mga kaigsunan nga diha gipakita nga ang tao nga dili gyud panalanginan sa Dios bisag saog paningkamot, bisag unsa pa na kadaghag source of income, trabaho dito, trabaho dire, bisag asa, wala gyapoy kapuslanan kung wala ang Dios nga manalangin. Dinhi gipakita mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan nagtan-aw sa lihok sa tao, sa trabaho sa tao, sa negosyo sa tao, sa tanang source of income sa tao na sayran sa Ginoo. Walay nalilong sa Dios. Dili nato na kalimtan nga ang atong Dios nga atong gilagaran, nagtan-aw siya kung asa ka nanguha og pagkaon. Giunsa nimo pagpakaon ang imong Pinoy-anan kung asa ka nangita og konsumo. Nakit-a na sa Ginoo. Kanang tanan panalanginan sa Dios kon ang buluhaton sa Dios atong atimanon. No niining panahon na mga kaigsunan sa libro ni Hageo, ang gisgutan diha literal gyud nga templo. Naghisgot gyud na siya og kahimtang nga kanang balay alampuanan og ang Pinoy-anan sa matag tao ang gipakita dinha. Sa atong panahon karon mga kaigsunan, daghan kaayo nga mensahe nga pwede na to nga
dawaton nga gipasabot sa Dios. Sa atong panahon karon ang templo mao nining atong lawas. Ang templo sa balang espiritu, templo sa Dios. Lamang ang atong templo sa at ang templo sa balang espiritu, templo sa Dios kini atong lawas. Wala usab ni magpasabot nga sa atong panahon nga dili na nato ni dadon diha sa tigumanan. Ato ni siyang dadon at imanon kining atong lawas. Mao ni ang turong tagaan og pagtagad sa mensahe nga nagdala ang buluhaton sa Ginoo, buluhaton sa katawhan. Kung buhaton sa katawhan ang buluhaton sa Ginoo, panalanginan sa Ginoo. Daghang mga tao, mga kaigsoon, na nagtuo nga dunay Dios, nagtuo nga magtutuo, nagtuo nga Kristohanon, apan wala niya atiman na ang iyang lawas, iyang gipasagdan ang iyang kaugalingon. Wala niya atiman na ang iyang mga buluhaton, labi na gyud diha sa tigumanan. Ang gipakita sa Dios sa mga kaigsunan niining ato karon nga panaguban, pagtabang sa buluhaton sa tigumanan or simbahan aron makabaton sa panalangin o kadaugan nga giandam sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsunan nga ang Dios nag-andam og panalangin sa tanang oras, sa tanang adlaw, sa tanang simana, matag bulan. Nag-andam siya panalangin o kadaugan, ug ang giandaman ni ini walay lain ang iyang katawhan. Ikaw ug ako nga nahimong katawhan sa Dios pinagi kang Kristo. Usa ta mga kaigsunan nga gihatagan ni ini sa Dios og pamaagi. Usa kini ka mensahe pagpahinumdom sa atong mga tinguha nga sa ato ang pag-alagad nga kita panalanginan. Nakitaan sa Dios nga ikaw nangandoy sa panalangin. Nagtinguha nga panalanginan sa Dios. Ug ang imong tinguha wala lang gidamgo nimo, kundi imo gyung gibuhat nga mananarbaho gyud ka, milayo gyud ka sa imong pamilya, misakripisyo ka aron matuman ang imong mga pangandoy sa imong pamilya. Apan ang imong pangandoy nga panalanginan o kaha nangandoy ka nga magmauswagon, magmalampuson, igo ra kang mangandoy apan wala kay pag-apil sa buluhaton, usa kini ka kana bitang kahimtang nga dili mo dala sa tao sa saad sa Ginoo. Atong hinumduman ang saad sa Dios puno sa kaayuhan, puno sa pulong panalangin. Walay saad ang Dios nga ang tao iyang tunglohon. Walay saad ang Dios nga ang tao magantos. Saad sa Dios nga ang tao magpuyo nga naagyod sa kadagaya. Sama sa kinabuhi ni Adan og ni Eva, sa wala pa sila musupak sa Dios. Balikan na to mga kaigsunan ang panahon ni Adan og ni Eva. Dili na sila mistil pang maghago. Igo na lang nilang panguhaon ang ilang pagkaon. Dili kay mananom pa sila aron dunay kanon. Sa kahimtang ni Adan og ni Eva, sa wala pa sila musupak sa Dios, grabe ka kana bitaw pagkaninduta gyud, mokaingon ko nga walay sama. Dili na sila maghago, dili na sila pwedeng maglagyo, magkuyog na lang sila kanunay, nga dili sila magbudlay, gawas lamang sa sigi og pangaon. Kanang gutomon sila kaon. Nindot kayo ang sinugdanan sa kinabuhi sa tao sa diha nga wa pa siya musupak sa Dios.
O gusto sa Dios mga igsuon nga dadunta ni anang panahona. Ug mao na iyang saad nga kita dadon sa langit nga di hindi na tagutomon, di na tauhawon, ug wala nay gabi ani dito. Kana nga dapit mga kaigsuonan o kanang panahona, mao na gitinguha sa akong kasing-kasing. Ug ako nagatuo nga mausab na inyong tinguha. Now sa panahon sa ni Propeta Hagay mga kaigsuonan, ang mga tao gustog kauswagan sama sa atong panahon karon nga nangandoy ka og magmauswagon, nangandoy kag panalangin. Mausab ang gipakita sa Dios sa libro sa Hagay or Hageo nga diin ang mga tao gusto gyud nga magmauswagon, gusto nga panalanginan, gusto nga magmadaugon. Ang problema mga kaigsuonan sa ilang panahon nga doon na sila'y balay alampuanan, gitawag og balay sa Dios, nga nagpabiling kuba. Kay ang mga tao nakalimot sa pagtabang o sa pag-abag sa buluhaton o panginahanglan sa balay sa Ginoo. Imong makitaan mga kaigsuonan sa ato ang gibasa diha sa kapitulo 1 hangtod sa 11 nga ang mga tao sa panahon ni Hagay nagsigi silang trabaho sa ilang kaugalingong balay, pero kulang gyapon ang ilahang pagpaningkamot, ang ilahang pag-ani. Like example, grabe ang ilahang paghago. Kung imo nang basahon sa unahan, daggo kay silag uma, daghang kay silag trabaho, dagko silag income, dagko silag kita. Apan damor sila nga dagkog trabaho, dagkog income, nagkaus-us hinuon ang ilahang savings. Ipakita diha mga kaigsunan nga pertigyong sayanga ang ilahang mga sakripisyo, kay ang ilahang income mga kaigsunan dili man nila ma-savings, dili nila matigom kumbaga. Ipakita niha mga kaigsunan ang ilahang kinitaan, ang ilang hinaguan, murag gisulod nila sa bulsa nga buslot. Kita mo anang kabantay mo mga kaigsunan nga karong panahon na murag dili na kay kakakita bulsa nga buslot. Pero sa unang panahon ang amo ang purol buslot. Ang ako ang purol sa una short man na diri sa Cebu, buslot. Makasugat mig mga babay unya magkaulitaw na gud kining magkaulitaw na binaibog-ibog. Unya makasugat mi og pareho-pareho na mog edad, nigsugat na mo takilid, tulo takilid unya kuan parang dunay gitan-aw, pero ang gipaningkamutan magtulo takilid mi. Na ako di ay magtulo takilid kay kung di ko magtulo takilid mga kaigsunan unya inigsaylo na ako ula tubang lataw-lantaw kunuhay po ko sa mga kahoy, mga bungtod. Nya dili ko mo inigsaylo na dili ko mo talikod gyud, matubang gyud ko sa babay. Kay makita niya ang short nga buslot. Sulay ko sa una mga kaigsuonan nga sulod ko akong sinsiyo, kay na may sinsiyo ra mo sa una tong 50 nga agila niya 25 nga libangbang. Mautoy ako ang isulod-sulod sa kong bulsa. Dugay na kong lakaw-lakaw, dagan-dagan mga kaigsunan, wala na may mo kiling-kiling sa ako ang short, labyog-labyog sa bulsa kong short. Buslot man day ang kong bulsa, as kang hilakan ako. Mura ba og kanang ihilak ko ato mga kaigsunan nga hilak ko nga murag na di ko ka kuan kay naago ko'y paliton dito sa tabo unta, kay tabo-tabo man sa muan lugar. Labi na gyud kay sa mua na ay lapad-lapad, kana bitang balanghoy nga lapad-laparon ya na ay syakoy lami kay na gutom nung kog sayo. Wala pa mong kukoy pamahaw. Ang akong hinumduman mga kaigsunan pertig yung usika, kay lisod kaayo makitaan ang kwarta nga natagak, pertig yung lisura, labi na gyud kung daghang nag-apas. Unya ang gipakita dinhi mga kaigsunan
Daghang kay kag source of income. Na kay trabaho, wala to ang imong trabaho. Nya wala di kay panahon sa Ginoo. Guba ang imuhang kasing-kasing. Guba ang imong templo. Sa atong panahon karon, kung imong tan-awon na atay buluhaton sa tigumanan, mao nang simbahan, napo tay buluhaton sa atong kaugalingon. At manunon usab ang ato ang kaugalingon, which is a templo of the Holy Spirit ang gining atong kaugalingon. Kinahanglan ato ng atimanon. Ug usa sa makababag sa pag-atiman diha sa tigumanan o sa ato ang kaugalingon, kining sobra nga pangandoy sa trabaho. Pero dili sayop ang pagtrabaho kung ang imuhang income sa imuhang trabaho nahimo na sang partner sa panginahanglanon sa templo. Paningahanglanon diha sa buluhaton sa balay alampuanan. Now atong hinumduman mga kaigsunan, gisulat kining maong mensahe ni Propeta Hageo dili tungod kay gusto sa tao, kundili gusto gayud sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga nagpakabana ang Dios sa kinabuhi siya mga katawhan. Nakita niya ang iya mga katawhan nga grabe na kabisi. Wala na'y panahon sa pagpahulay ug wala na'y panahon bisan sa mga buluhaton sa panginahanglan sa simbahan. No dinhi giklaro mga kaigsunan nga atong hinumduman, ang Dios nga atong gialagaran nagpakabana siya. Ang tanan mayong nagpakabana. Pwede ba ninyo nga isulti diha sa inyong kauban? Ang Dios nagpakabana. Wala magpasagad. Kanunay niyang gimonitor ang matag tao nga nahimo niyang katawhan nga mao ikaw ug ako. Nakit-an ta sa Dios. Dinhigi klaro mga kaigsunan nga gusto gyud sa Ginoo nga panalanginan niyang tao. Lamang muabot lamang ang panalangin sa Dios kung muapil ka sa buluhaton sa Dios. Sa lain nga mga pinulungan, naa kay dapat manginlabot ka sa buluhaton sa Dios. Dili kay moingon rata nga sila na nay bahala, ang uban na lang, busy kayo ko. Naay mga panahon inana ang ato ang madunggan. Dili lamang sa uban, bisan gani sa tong kaugalingon. Nayuban mo nga igsuon mo ingon nga dato na sila, daghan na sila kwarta. O niya ang imuhang kahimtang nakapokus na lang kas imuhang negosyo, nakapokus na lang kas imong trabaho, nakapokus na lang kas imong income. At dain wala di ay kapuslanan ng tanan. Nganuman ang imong income daw sama nga gisulod nimo sa alkansyang buslot. But ipasabot lain ra ang nakabenepisyo. Tanan nimong hinaguan kumbaga kung masulod na gani nas alkansyang buslot, lain na ang makapahimulos. Lain ang mabulahan, dili ikaw mo'y mabulahan. So dinhi giklaro mga kaigsunan ang punto nga gusto sa Ginoo nga atong masabtan. Dili lang igo lang sa pagsabot kundi dili sa pagbuhat. Diha giklaro mga kaigsunan sa maong libro, dili lang nagpakabana ang Dios sa iyang mga katawhan kundi dili iyag yung gisaaran ang mga tao og panalangin. Diha giklaro mga kaigsunan ang Ginoo naghatag og saad ni adtong mutabang sa iyang buluhaton. Pero unsa may gikinahanglan aron ang tao makatabang sa iyang buluhaton? Makatabang sa mga panginahanglanon diha sa simbahan. Kay daghan karon mga tao nga nagtuo pero walay pagpakabana. Walay pagtan-aw sa mga panginahanglanon sa simbahan. Ang simbahan mga kaigsunan dili lang na sa building, kundili bisan asa nga dapit nga na ang mga katawhan nga nagkayusa, bisan asang dapit na adiha ang mga katawhan nga nagtigom, that is a church. Bisan kung walay building, apan kung dunay mga tao nga nagkayusa,
gitawag siya church, iglesia. Like example sa mga dapit nga diin na ang family camp, mga youth camp nga dili kaya nga i-service diha sa simbahan kay gamay lang ang area. Sumuabang sila ang mga area nga maigo gyud ang mga young people o kaha mga pamilya nga magkayusa nga magdaig sa Dios. Moabang sila ang mga resorts, ang uban kinatibuk ang yung resorts ilang abangan. So anang panahon na mahimo siyang a church, unya na sila panginhanglanon, abangan ang iabang. Sa panahon nga naay mga selebrasyon, naay mga gastuhanan, kung magkahiusa na ang mga tao, mga kaigsunan, makakita gyud ang tao nga naagyon ay gastuhanan, like pagkaon, like sa ako nang gikaingon kanang iabang, unya gawas pa ni ana na ang abang na anay gitaw, wala na mga entrance fee kay nabutang na dito sa package sa abang. Gawas pa ni ana mga kaigsunan, mga panginahanglanon sa panahon nga magkahiusa ang tanang tao nya naanay mga pagkaon nya dili na basta-basta diya mga transportation. So dunay na mga panginahanglanon ang mga tao nga dunay pagpakabanaan na sila ang gisaaran sa Dios nga panalanginan. Timan ni mga kaigsunan kung ang Dios na mo'y musaad, di gyud na niya pakyason. Dili sama sa tao ang atong Dios. Nga sa tao, gibuhat kuno ang saad para pakyason. Pero sa Dios, gibuhat ang saad para tumanon. Gani gipasidad-an ta, kita mga katawhan, dili ta magpatakag saad. Muna nga, diha sa mga tigumanan, iglesia, no? Naagyo na ang mga panginahanglanon. Og ang tanan nga mga panginahanglanon, mga kaigsunan, timan ini, wala na malilong sa Dios. Maunay unag yung gitanaw sa Dios, kay siya ang tinubdan sa tanan. Siya ang makasupply anang tanan. Timan mga kaigsunan, gikan pa sa pagkahimugso sa tao, kang Adan og ni Iba, ang gitanaw sa Dios dili kun unsay naa sa tao. Ang gitanaw sa Dios ang gikinahanglan sa tao. Munay timan mga kaigsunan, dili pareho sa tao nga kung mutanaw ang tao, unsa may naa sa tao mao may tan-awon. Maingon na, dato na sila, nanay kwarta, nanay pondo. Mao man ay tan-awon dayon sa tao. Pero ang tan-awon sa Dios dili ang pagkanaa sa tao, kundili ang unsay gikinahanglan sa tao. Kabantay mo, si Adan og si Iba nga nakasala, nakit-an sila sa Dios nga hubo. Pero bisan sa ilang pagkamakasala, dili makamakasala sa ilang gibuhat, mismo ang Dios mo'y nagama para ilang isuot, para matakpan ang ilang pagkahubo. So diha giklaro mga kaigsunan ang Dios nga tong gilagaran. Timan ini bisag asa mo, wala siya mutan-aw kung unsay naa nimo. Na ba kay trabaho, dagko ba kag income, ang gikinahanglan sa Ginoo, ang iyang gitan-aw ang imong gikinahanglan. Kabalo ba mo mga kaigsunan unsay gikinahanglan sa tao? Kanang gikinahanglan sa tao mga kaigsunan, kanang imong gikinahanglan, kabalo ba mo? Dapat ato ng tipigan ang tinuod nga atong gikinahanglan. Dili kwarta dili trabaho, dili income ang atong gikinahanglan. Kaya na naman tayo trabaho, na naman mo income, wala lang ma-manage.
Ang tao manggod, kung mahimo, ang gabi mahimong adlaw. Kaya ang nakita nga dili pagyapon insakto ang iyang income sa iyang panginahanglan. So ang nakita sa tao kasagaran kwarta-kwarta, pero wala siya makabantay nga hinubra na iyang kwarta, wala lang niya ma-manage. Pataka lang siya gasto. Nag-income siya og 20,000 ang bulan. O niya kay pataka man siya gasto, waniya na matikdi nga taga bulan ning gasto na siya og tag 30,000 ang bulan. So ang nahitabo, kulang siya og 10,000. Asa man to niya kuhaon? CE. Ang uban kas advance, ang uban adtos loan, utang yapon. Nga unta na naman tay trabaho, na naman tay income. Sa una nga wala pa kayo income, wa may utang. Wala ba mo malibog ni ana? Wala ba mo mangutana ni ana? Wala ba mo magpakisayod nga nung nahitabo ni? Muna niingon diha sa Biblia nga, dagko kay mong uma. Daghan kay mong trabaho, daghan kay mong source of income. Dagko mo kayo kita. Pero ang inyong gibuhat na busy lang mo sa inyong kagalingon. Ang balay nga gisgutan diha, yes, literal nga balay. Sa unang panahon sa Hagiyo. Pero kung imong tan-awon karon ang tao na ang balay sa kung imong tan-awon karon ang pasabot diha mga kaigsunan kanang ato ang gusto, mga tinguha, mga pangandoy sa kinabuhi. Na busy ka sa imong pangandoy sa imong kinabuhi, wala ka mabisi sa gustos Ginoo. Na busy ka sa ang imuhang kusog, talento, hiyas, timan igi ka na sa Dios. Nagamit ra nimo tanan pagtagbo sa imuhang gusto. Wala na magamit sa gustos Ginoo. Muna'y nakita sa Ginoo sa atong panag-uban, nini mo programang pulong mo kinabuhi ko. Parang ang tao, ang iyahang gialagaran, iyarang kaugalingon. Muna'y nahitabo sa kinabuhi sa tao, kung imo lang tan-awon, ang iyang kusog, ang iyang hiyas, ang iyang abilidad, wala magamit para malipay ang Dios. Nagamit para malipay ang tao. Iyarang kaugalingong kalipay. Muna nga, ang gisaad sa Dios nga panalangin, lisod kaayong masinatian sa tao, ug ang resulta, nahimong walay katagbawan ang tao. Ang tao nga walay katagbawan, mga kaigsunan, mubo ginagbuot. Makadungog ng istorya, lupad daing kaspa. Kabantay mo anang mga tao nga mubo ka igbuot. Dali kayo mainit ang ulo. Niya magpakitang isog, muhilak ra di ito kung anas prisuhan. Tinod na oy. Ang tao kasagaran matud pa ni Haring Solomon, isa makaamgo kung moagi pag lisod nga masinatian. Pero dapat dili inanak kitang mga tao. So ang ato karong kinahanglan mga kaigsunan hatag sa Dios. Gipadayag sa Dios mga kaigsunan. Di man ang Dios anda mo tabang, anda mo hatag sa iyang panalangin. Pero ang pangutana, anda basad ta nga mo share sa atong panalangin, anda basad ta mo tabang sa buluhaton sa Dios. Kinsa man ang makahimo sa pagtabang, kinsa man ang makahimo sa pagpakabana sa buluhaton sa Dios. Ang tubag mga kaigsunan, sila nga mga tao nga giharian sa Dios. Sila nga mga tao nga naningkamot sa pagbuhat sa kaubuton sa Dios. Munang ang gikinahanglan sa tao, dili kwarta-kwarta. Ang gikinahanglan sa Dios, maghari siya. Ang ginahanglan sa tao, maghari ang Dios.
Munang naa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Pangitao una ang kingharian sa Dios ug ang ihang pagkamatarong ug ang tanang butang igadugang ra kaninyo. Nindot kay ni sa mayong balita nga version kining mao nga mensahe. Ingon diri sa Mateo kapitulo 6 33. Ingon dinhi mga igsoon. Apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pag kinabuhi kamo uyon siyang kabuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. So dili ka kawarang butang, kanunay pang dugangan ug butang. Lamang pariya siya. Siya mo'y sunda. The word nga pariyo na to si Jesus, pariyo na to ang Ginoo, pariyo na to ang Dios, sundo na to siya. Dili kay ang nahitabo karon mga kaigsunan, ang Ginoo na may musunod na to. Ang pre-request kasagaran, pastor, iampo ko pastor nga ubanan ko sa Ginoo. Ang Ginoo ray muuban, dili kita mo'y muuban sa Ginoo. Ang nahitabo, pakyas gyapon ang imuhang tinguha nga muharuhay ka. Timan ang Dios mga kaigsunan, dili malipay nga magkalisod ka. Kay ang kalisod mga kaigsunan dili sayon huna-unaon. Kanang lisod nga pagkaon perting luuya bitaw tan-aon. Naapay mga tao nga nagsudan o ginamos. Ang uban wa pagyusudan. Nya moingon pagyud ang uban, mao nay angay ninyong kuanon mga pastor. Mo nay inyohang angayan adtuon nga kanang walay tarong Pinoyanan, kanang walay tarong sudan. Uy, dili na basta-basta nga kami kitang mga katawhan, dili na basta-basta mo sugog tao, mutuman nga mga tao ray tumanon. Unsa may gisulti sa Ginoo sa Biblia, ayaw pakana ang mga taong tapulan, ayaw pakana ang mga taong dili mo trabaho. Basi og inana ang ilang kahimtang bisan gani sa pagsimba ang hinungdan nganong inana ang ilang kahimtang, nganong inana sila kalisod kay bisan gani pagsimba di gani kaadtong simbahan perting tapulana, bisan sa pagpamati lang perting tapulana. Nya usay giingon sa Biblia ang dili mo trabaho ayaw pakana. Bisan nang gani sa pagsimba di gani mo adto sa pagkakanang naanay trabahoon sa simbahan. Lahi na sila og mga huna-huna. Mao na nga ang Ginoo mga kaigsunan, dili siya mutan-aw unsay naa nato. Mutan-aw siya unsay atong tinuod nga gikinahanglan. Unsay tinuod nga atong gikinahanglan o kinsay panalangin sa Dios, una sa tanan katong bingkuyog ni Jesus. Katong si Jesus mo'y nangulo ba? Dili kay kita mo'y nangulo, kuyogi ra ko Lord, ubanira ko Lord. Nindot kayo kitang mga Kristohanon. Ang atong pag-ampo, kana bitaw mo ingon ta nga Lord, gamit ako. Pakuyog ako Lord. Panguluhi ko. Nindot kay na nga prayer. Giyahi ko, the word giyahi ko, siya mo'y nanguna. Una ni ingon nga paharian ninyo siya. Kung unsay atong buhaton, ato ni siyang pamalandungan, gusto ba ni sa Ginoo? Kalipay ba sa Ginoo? Kay kung kalipay sa Ginoo ang ato ang gibuhat mga kaigsunan, iblis lagi ka. Dili lagi makalabaw ang bisag unsang kakugi, maprofesional pa ka, kapila pa ka maprofesional. Dili lagi na makalabaw sa taong gipanalanginan sa Dios. Timan ni ina siya. Kung ang Dios na gani mo panalangin anang tawhana, dili makalabaw ang bisan unsa nga posisyon. Munay timan ini niyo mga kaigsunan kay ako po nang gitimanan. Ug ako gyud nang nasinatian. Daghan karong mga profesional nindot og trabaho pero pagkadaghan nag-utang. Tinuod ba na? Ka nag-utang oy. Bumper to bumper ang utang. Pero na ay mga walay mga profesyon
dili mga profesional. Walay saktong trabaho pero grabe ang trabaho sa pag-alagad sa Ginoo. Wala gid pasagdis Ginoo. Tinuod na. Muna'y giingong amazing kahibulungan ang Dios. Katingalahan ang atong Ginoo. Wala magpasabot nga katong iyang gipanalanginan katong mga taong tapulan, no? Wala tuoy insaktong trabaho para pagpangitag pagkaon. Pero grabe nga nakapanarbaho diha sa simbahan. Grabe nakapanarbaho diha sa katawhan sa Dios. Ang Dios mga kaigsunan malipay. Kay ikaw ug ako mga kaigsunan timan-i. Ikaw ug ako, kitang tanan gipakatao para pag-alagad sa Ginoo, dili palag-alagad sa mga butang. Pero tan-awa ra gud ang tao karon ining katapusang mga adlaw. Ang ilang talento, ang ilang hiyas, abilidad, kaalam, uban pa kahibalo. Nahimo na noon silang alagad sa kwarta. Unya, pag nanay kwarta, gisulod ra nila sa alkansyang buslot. Bulsa nga buslot. Dili pud sila mo'y nakabenepisyo. So, unsa may ilahang wala, kawang tanan. Perting usika. Mana nga, ang Dios mga kigsuna nagpakabana sa atong kinabuhi karon. Nagpakabana siya sa atong mga hago, sa inyong mga sakripisyo. Sakripisyo mo nga ning layo mo sa inyong pamilya, ning layo mo sa inyong Pinoy-ana, ning layo mo sa inyong nasod. Ni bati mo kamingaw, gilingaw-lingaw na lang ang kamingaw. Nakita na sa Ginoo tanan. O gusto sa Dios nga magmalampuson ka. Pero ang gikinahanglan, pariya siya. Dapat ikaw mo'y mukuyog. Ikaw mo musunod. Dili kay ang Dios mo'y musunod nato. Kana mo'y gipasabot nga pariyo nato siya. Buti pasabot, Lord, giyahay ko sa pagdumala sa ako ang income. Giyahay ko sa pagdumala sa paggamit sa tanan nga imong gihatag nako. Kundi unsa may mga pamaagi sa Ginoo aron panalanginan ka. About sa paghalad, about sa paghatod og iya sa Dios, og about sa pagtabang. Ang pagpugas. Sa ikaduhang Korinto mga kaigsunan, atong tan-awon ang ikaduhang Korinto. Kapitulo 9, versikulo 6 ug 8. Ang gihisgutan diri hinabang alang sa isig ka Kristohanon. Dili ni siya halad, dili po ni siya ikanapulo. Ang gihisgutan din hinabang. Kay ang halad gikuha man na sa pinakamaayo. Ang ikanapulo gikan po gyud na sa gitawag 10%. Iya na sa Dios. Dili na pwede nimo nga kuha na lang ning himuong hinabang. Kani hinabang ni gikan ni sa income nimo nga gikuhaan nag ikanapo. Like example 100 pesos. Ang 10 pesos iya gyud na sa Dios. Kung maghisgot kag hinabang adto kuhaa sa 90%. Kung kuhaan nimo og piso, ang naibilin 89 pesos na lang. Sakay ang imong hinabang piso man. So inana na siya. Pag abot diri sa size ingon siya dinhi sa hangtod sa 8. Timan-i nga ang nagpugas og diutay mag-ani og diutay. Mao bitaw na nga kung naghatag kag piso ra po imuhang dawaton. Pero kung naghatag ka og 10, 20, depende na, importante, gipasidaan din naghatag kag hinabang nga malipayon. Kining unang Korinto kapitulo, ikaduhang Korinto kapitulo 9, ang buot ipasabot ani, dili yun ang 10%. Imo ni siyang kasing-kasing nga kabubuton sa imong kasing-kasing. Kay naghisgot man siya diutay or gidaghanon. Kay kung mayuntang 10%, 10% taman ang gidaghanon. So ang gikuha gyud na sa gitawag gikan sa 90
90%. Ingon din busa apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. Og dili magsubo o maguna-una nga gipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Og ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nganha kaninyo aron makahatagan og katagbawan ang tanan ninyong panginhanglan og makahatag kamo og madagayaon alang sa tanang maayong buhat. So dinhi giklaro panapos mga kaigsunan diha sa utso nganong panalanginan ka para mas magamit pagka, para mas makabuhat pagkag mga maayong buhat. Damor kang magbuhat og mga maayong buhat, damor kang i-bless ni Lord. So kanang mao nga kanang bersikulo ha gigamit man kuno sa uban nga tithes kuno na dili na tithes, dili na ang tithes ha. Kanang ikaduhang Korinto kapitulo 9 dili na tithes ang gipasabot diha. Ang imo nang gidak-on sa imong kasing-kasing. Kung gidasig ka sa Ginoo sa paghatag sa 90%, katong imong sibing mao to imong gamiton. Pero listen, mapug kaayo nga mohatag kag 90% sa imong income karon unya wa pa day kay saving nga magamit. Ang may tabo ana mangutang ka, dili na po na mao. Dili na sa mao. So kinahanglan management imuhang gamiton ani. So ang gikinahanglan dinhi mga kaigsunan sa pagtabang, importante kabalo kang mo buhat aning pagtabang. Kabalo bitaw kang mutabang. The word kabalong mutabang is not all about giving. Dili lang sa paghatag. Kung mutabang ka mga kaigsunan, dili lang sa paghatod o dili lang sa pagpadala, kun dili kabalo kang muila sa imong gitabangan. Timan ini ha, ang pulong pagtabang dili lang kay kabalura kang muhatag, kabalura kang mupadala, kabalura kang mo okay, ikaw na'y bahala ana. No. Dapat kung muhatabang ka, kaila ka sa taong imong tabangan. Basig tapulan di ay na. Mauna nga nagkalisod. Basig wala na mga lagad o Ginoo, nagsige ra bisyo, sige kag tabang sa ipong gibisyo, ikaw ra giilad ana. Labi na karong panahon na, dili na Duterte. Basig sige kag padalag kwarta, gisyabura na. Muna nga, ang pagtabang dili lang sa paghatag sa kwarta. Dapat ila-ilahon ni mo ng mga taong imong gitabangan. Pastor, kanang simbahan man, pastor, alagad man sa Ginoo, amo ang gikuan, o nindot na, pero uting kaya, basig, nangabit na. Ang imuhang kwarta, 2 oras kabit. Uy, dili na to na kana bitong ilailo ng kaimtanga kay naanatas katapusang mga adlaw. Sus kadaghanang matupauban dili man na maayo ng sus. Kadaghanag yung mga mensahe nga naabot nako diri sa akong pagdumala nini mo programa nga daghang kayong nagpatambag about problems sa mga simbahan. Ay nangutanan nako, dili lang ko hisgutan ang mga lugar. Pastor, kanang nihangyo man kun ni siya nga tabangan nako siya kay gipanalanginan man ko sa Ginoong negosyo. Nya nihangyo gyud taon nga tabangan nako sa siyang simbahan. Nya pastor, dili ko ani paninglan sa Ginoo pastor kay kining pastora manggod nani bana sa una. Unya kining iyahang ka kuyog ron iyaning gitarista nya dili gyud ni iyang bana unya ang iyang magong bana nga iyang gipakaslan sa una gibiyaan man siya nya karon kay nagpuy man munoon sila aning ulitaw nga gitarista nya dako man kuno kay tabang sa ministry nya nangayo ra bag tabang nya naapagi mga kuan nga pastor, mabati man namo ang presensya sa Holy Spirit. Unya ikatulo na nako ning bana. Usa man kasado mo ana dili kay sa una na kong kapuyo. Mo toy kasado dili na nimo bana ron.
So daga kay problema. Nya kung mutabang ka adto, wala ka mo tingkay, wala ka mo kilatis. Mahimong useless ang imong pagtabang kay dili na dapat sa tinuod nga panginahanglanon sa bulaton para kahimayaan sa Dios, para malipay ang Dios. Ang imong gipadala masigi lulinghayaw ra na nila. Gipalit ra na dito og pagwapa. Nya ikaw perti nimong trabaho pagkadusingot og maayo unya ang imong gipadala gipalit ra dito og mao na nga walay panalangin mga igsoon. So diha giklaro mga kaigsoonan kung mutabang ka, imo ni siyang kilatison. Asa kaning apil nga buluhaton ba nga nag-uban ang Dios or buluhaton na nga walay Dios? Kay ang buluhaton nga dunay Dios muuswag yun na, mulambo yun na mga kaigsunan. Bisan pa kung ang nubala diha dili profesional. Kung giubanan sa Dios kanang maong buluhatona or kanang sibahana, pauswagon yun na sa Ginoo. Gikahimut ana kung bisan kinsa katong mutabang ana, kahimutan sa Dios og iblis sa Ginoo ang muabag og dunay kasing-kasing nga ningin labot. So unang daghang kayong pwedeng tabanganan mga kaigsunan, speaking about tigumanan. Iglesia like simbahan or kita nga nagkayusa. Like sa atong programa, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Daghang kayong mga panginahanglanon. Bisan gani sa atong programa, kung imong lantawon, daghan kayong mga panginahanglanon. Unsa kaha gyud kanang simbahan? It's not about kwarta ang pagtabang kung ari ka sa simbahan. Sa simbahan mga kaigsuonan, daghan kaayong tabanganan diha. Pagtabang og limpyo, tabang sa limpios maintenance like ana. Sa imong pagpanimba nakalimpyo ba ka? Or sa ako nang gikaingon, labi na ko tong mga simbahan nga dili plastic og lingkuranan. Kabantay mo anang mga simbahan nga ang ilang lingkuranan kahoy. Nya init biya nang dugay na tong liningkod, nikuspad na nang pintal unya. Ang imuhang nagkuan sige gyud lingkod. So daghan kayo nga tan-awon diha sa simbahan mga kaigsuonan. Kay numdum ra ko sa gidalan na kong simbahan dito sa Upra kay kahoy man tong lingkuranan. Kanang nadasig ko og kana bitawng pasinaw sa lingkuranan. Palit kog BS1 kanang pasinaw sa motor akong gipasinaw dito sa lingkuranan. Perti manghang-lasa. Mura magani ginod magani ginod ng mga tao. Di ako ang gipalitan og kanang clear nga pintal, clear pin. Nga mura na siya og di kay ko suitom ko ning pintal. Nya mo akong gipintal. Karon kay di mo ko kabalo pang mo pintal. Nagkamurit sing man nga akong gipintalan tong clear tong bangko nga naay pintal na daan ba. Pag pintal na ko ana oy, murag ning kulo-kulo man ang udang pintal, murag nalanay ba. Kang pagka-problema. Problema kayo ko kay ako tong gipintalan mga kaigsuonan, murag ni kuspad man ang lingkuranan sa bangko, like ana ba. So naagi ko'y kasing-kasing yun nga tagtanaw diha sa kuan. No, mo na akong gitinguha nga mao po na inyong magkatunan. No? Kay damurta nga mutabang biya sa balay alampuanan. Tagaan ka sa Ginoo nindot nga Pinoyanan. Kay sa akong pagsugod og ministry mga kaigsuonan 2007, wala pa ko mag-eskwela Bible School. Nagdala na ko og simbahan 2007. Pagka 2009 mga kaigsuonan, nagsugod na ko og eskwela. Pagka 2010, lain na pod nga Bible School ang akong gieskwelahan.
Dahil pagka 2011 nagkanser ko. Nang nagdala na kog simbahan. Ana ang panahon na. Unya makitaan yun ako kasagaran ka ng panginhanglan nun sa simbahan. Pagka 2023, gikan sa pagsugod yun ako ug dalag simbahan, wagi ko'y balay. Nagpuyo ra kog simbahan. Sa una nangabang ko. O niya tong ulitaw pa kong nagdalag simbahan, nangabang ko. Yan na narbaho. Wagi ko'y balay hangtod 2023. Yan nakagi kog mga dagko nagkalain-lain nga mga problema, mga pagsulay, kalisod. Pero salamat sa Ginoo nga iya kong gipanguluhan. Pagka 2023, itagaan mi sa Ginoo og balay. Itagaan gyud mig balay. Naay gigamit ang Ginoo nga moingon nga pastor igama nig balay. Nya dako ba gyud kay ning balaya. Kay unang gasto ani ni abot ko ni siya og 600,000. Nya dili gyud balay gyud ang ipagama. Nya mo ni nagama ang recording studio sa sa first floor. Muna bitaw nga kanang makahinumdum ko ba sa mga panalangin, income nga kaniadto puro ministry. Trabaho para gyud sa simbahan. Daghan kayong natukod nga simbahan. Nag-edad ko og 30 pataas. Perti daghan ang natukod simbahan. Yan ay mga tao miingon, pastor, kanang kining imuhang gigtukod nga simbahan, kung gipalit pa nimo nig sakyanan na nakay sakyanan. Moingon ra ko nga ihatag ra na ni Lord. Importante na tay tigumanan. So nakit-an to sa Ginoo tanan. Walay nalilong sa Ginoo. Kanang tanan mga kaigsunan, usahay ang tao dili makakita. Pero sa Ginoo nakit-an tanan. So, sa akong panahon kaniadto mga kaigsunan sa pagsugod gyud ako dumalag simbahan, nakapokus gyud ko sa panginahanglan ng simbahan. Natoy panahon tong wala pa ko'y simbahan nga gidala na nimbahay pag gyud ko. Mo-volunteer gyud ko sa pastor nga kanang nagdumala ng simbahan. Na ako'y testimony. Murag na testimony na nako ni diri sa sa to ang programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Sa nagsimbahan pa ko diha sa Tipulo, Mandawi at bangyod sa San Miguel. Naay simbahan diha pero di ko ka hinumdum kung unsa toy ngan sa simbahan nga at bang sa San Miguel Bear nga factory unya naay gasoline station nga Caltex man siguro to nya paingon sa Giso unya at bang anang eskwelahan diha nga private na isimbahan diha nga iko nga diri ko manimba nya una na kong simba mga kaigsunan nakita na ko ang pastor nga namisbis sa bulak idara na sa isinta kapin nya offer dayon ko pastor ako'y pamisbis di gyud ni ay hatag kay iya da itong pang-relieve da ito sa iyahang mga kabugaton diha simbahan nya wa pugod siya kailan ako. Siguro daghang ka ito siya panguna-una sa kuha kay bulingot pa po ko kay atong taon na kay nagpaboy pa man ko diha sa Mabulo. Pero ako yung kasing-kasing mga kaigsunan ulitaw ko nga atong panahon na nga di gyud ko magpasagad speaking about trabaho sa simbahan. Nya mo-offer dayon ko nga pastor kanang driver ko sa kuan. Paboy ko niya gihimo kong driver nga boy ba. Nya ila-ila dito, ila-ila nya maulaw ko nga mo apil og youth fellowship kay daghanang gwapa oy. Maulaw ko. Tinuod na sa una nga panahon kanang maulitaw pa, gwapa man gyud makit-an mga young people man gyud. Ambot lang sa mga babae. Lalaki pod siguro ang ilahang tan-awon. Kay atong panahon na suginlan ta mo mga kaigsunan sa akong gibati sa una. Mulan tawag gyud ko pog babae kay ulitaw ko kugod. Maulaw ko kay mga dato man siguro ning mga kuana niya nindot kay panit. Nya lantaw ko sa akong kamot. Mas kan daghanag kubal oy. Kanag kubal. Limpyog iro. Hugas sa
puyanas iro, hugas sa sakyanan, driver tuod, pero round pod. Inana bitaw, hana nagkagubal na lang ni ako ang tudlo. Pero nakanindot mga kaigsunan, maluog yung kong pastor, wa ko'y tinguha ato nga magpastor. Sultihan na mo mga kaigsunan, wala sa akong tinguha nga magpastor ko. Ambot lang nga, mga nung muhilak ko sa ako ang kanang nasinatian. Basta akong gipasalamatan ang Ginoo nga akong kasing-kasing tabang yung pastor. Yan ay kausa nga sayo kay ko. Sayo hagyon na nako. Koy ay wa pa man ini alas 8. Nya alas 9 pasugot. Alas 7 ko niabot. Kapi-kapi pa ang pastor dito, kapi-kapi pa. Wa pa misbis. Offer na ko niya kaila naman ko sa pastor. Si Pastor Tim Kang. Kung kaila mo sa gatang Mandawi, no? Pastor Tim Kang. Wala ko kabalo kung napabasya karon kay senior naman tong nagkailam eh. Buutan nga tawhana. Diha po ko nag-eskwela bisik pastoral. Kay daghan man kaayo nga akong gieskwelahan. Wala man ko mag-eskwela sa usa lang ka eskwelahan. Daghan kay kong eskwelahan. Nya offer dayon ko pastor kanang kuan kailan na bitaw ta. May tagdi ka kailan nako kay basing maguna-una ka mangingilad ko. Historiador masad ko. Misbis dahin ko, bisbis. Magbisbis, kabantay ko sakyanan sa simbahan nga L3, wa may hugas, offer dahin ko hugas, iya kong kasaban. Wala matikap ako hugasa. Obligasyon na sa driver, ayaw. Ayaw ko sabaan ko niya. Kung mao ba pastor, tingi-tingi sad ko. Tingi-tingi sad ko. Tayong lingkod-lingkod, panrapo, Kay naman ko'y mga pastor nga tag-as na kaig na sinatian ba nga kining tawhana basig mayra ni sugod. Naani kuan dagay naani gikaidgan dagay ang babae. Awag gyud ko ingon nga nakoy gipaninguhang babae kay maulaw man ko. Bagga kay kog kubal unya manginguha pa. Nya mga babae diha sa simbahan perting ninduta. Nindot kay tag kutis. Nya gusto ko mo appeal gyud makabalong mo drums, makabalong mo gitara. Kaparting yung ibugan ako anang kanang mga instrument sa simbahan. Paipid-ipid down ko anang naay kabalong mo gitara. Nya kanang nya pagkaibugan yun ako anang kanang mo kitiw-kitiw na ilang kamot. Mo nintuta sa daan nilang mo tukar Nya maulaw sad kong makig-amigo kay nindot man kay kutis god kanang mga ubang mga sakop sa simbahan labi nagharuhay na ang ilang trabaho. Dito tagkutis po ng mga tawhana. Nya ako amo rin kagansang-gansang man akong kutis. Murag daghang kay lubak-lubak. Kung amoy paita sa nani. Awara po ko maulaw. Pero nata ko mga kaigsonan. Pero man akong tinguha. Pagtabang yon sa simbahan. Pero ako kabalo nga giandaman na day ko sa Ginoo simbahan nga ako'y mudumala. Muna nga mahilak ko ba nga gipialan ko sa Ginoo mga simbahan. Unya sa ko ang pag-alagad sa simbahan, wa gyud ko mag-imagine nga tukuran ko sa Ginoo balay. Unya kay gitukuran man ko sa Ginoo balay, gigamaan man ko niya balay, gihuman gyud sa Ginoo. Muna nga gibuhos na ko ang tanan sa simbahan. Gikan ba kaniadto? Munang ako'y mangunay gyud ngandoy akong kasing-kasing nga makakatuon ko na ato'y panday nga estudyante na ko sa una sa basic pastoral. Nagpatudlo ko kaniya nga unsaon pag skin coat, unsaon pag pintal, unsaon pagkuan. Munang nangunay gyud ko simbahan. Kay nakita nako damor kong mubuhat para sa Ginoo. Damor kong ibless sa Ginoo. Kung nabati nako na dili nako na idalo ninyo. Dili nako na ihikaw ninyo. Kung gusto kag panalangin, kung gusto kang atimanon sa Dios, atiman na ang buluhaton sa Dios. Grabe ka simple. Kung duna kay pangandoy nga ibless ka sa Ginoo, pagpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Kay mao gyud nay akong nakita sa akong ginabuhi. Di gyud ko magpasagad speaking about limpyohonon sa simbahan. Kay katong ilahang simbahan sa una,
Dili man to pwede map gamiton ang map. Trapo gyud. Trapo. Ambot kanong trapo gyud toy gamiton, di man gyud map. Trapo gyud gamiton. Hinapot sila yung mga mga women's ministry school schedule. Unya kay magpa-appeal po ko schedule, nanghid ko sa kong amo. Unya muna nga diya sa buluhaton sa simbahan, panginahanglanon sa bihan, mao ni ang panginahanglanon sa simbahan. It's not about kanang limpyuhanan, kundi na apoy mga buluhaton like sa service. Apil kag mga worship team. Apil ka. Balag di ka kabalo basta kay mo apil ka. Ikaw day tig bitbit, ikaw day tig limpyo, ikaw day tig maintenance. So at least na apil ka. Angtod anak mga kaigsunan, nagay kausa nga kasabaan ko kay dawat ra po ko nga sayo punto. Kanang ako dayo nakakita ko sa gitarista, ni offer mo dayon ko kanang ako'y paslak nya karon kay paslak di man di mao. Nagkasabaan ko. At least nakakaton sad ko. Ana muna nga apil na siya, package na siya. Ibig ganay pagpanarbaho mo ingon nga kakasabaan ko sa amo mo undang ko. Ayaw undang ana. Kay apil na sa imong sweldo kanang kasaba. Ana na siya. Muna nga diya sa simbahan daghan kay kang makitaan nga buluhaton kana kung kalipay nimo ang pagtabang. Daghan kay ang mga panginahanglanon sa simbahan. Dili lang sa simbahan ha. Kundi bisan asa nga naa ang mga tawo nga nagkayusa. Ibin sa ato ang programa, atong live. Imo makit-an gyud ang mga panginahanglanon. Kana kung nagpakabana ta. Ibin sa simbahan ninyo, sa kinabuhi sa iyong pastor, no? Kay especially sa mga outreach, sa mga Sunday school diya sa simbahan, volunteer ka. Pastor, na lipay kay ko kay diri sa ato ang simbahan mga kaigsunan na anay ni volunteer nga ako'y opening prayer. Pagkanindot ta. No, nya naay mo offer nga ako'y kuan MC. Mga buluhaton na siya. Nya mga feeding ministry. Unya paghatag og halad. Suporta na siya sa mga proyekto sa simbahan og mga buluhaton sa pag-ampo. Daghan kayo mga buluhaton man sa simbahan. Dapat kinahanglan doon na kay pagpakabana diha. Dili kay ang imurang mga pangandoy nga makapahuman sa pag-eskwela, imuhang kaugalingon mo unang pangandoyon. Sa kibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi, diliin anay. Kay kabalo ko nga, damor kong magpagamit sa Ginoo diha sa simbahan, damor kong atimanon sa Ginoo. Sikad kong nangalagad sa Ginoo nga seryoso. Gawas lamang tong bata pa ko sa una, kay medyo may pagkapaling-paling pa ko sa una, kay dili man pod ako'y nagdala. Ang under pa man ko sa pag-atiman sa ako ang amahan o sa akong inahan. Sa unang mga batanon pa, di pa kaayo inaana pod ka seryoso ang mga nagdumalag simbahan. Kay sa unang panahon, kaapil pa man gyud kog pamaili. Kay nganong makaapil kog pamaili bisag Kristohano na mi sa una, kay akong papa muampo mapugog baylihan. Muampo mapug baylihan ko nga makapamaili ra pod di ay. Munay mga simbahan ron nga luag kayo ang ilang pagdumala. Naay mga pastor nga luag kayo ang ilang pagdumala sa simbahan. Mo nang ilahang mga young people mo apil ra og bisang nagdala na diya sa simbahan ay mo nang praise and worship leader. Ang uban mamaili ra gyapon. Unya ang ending kalisod ra gyapon. Wa gyapoy panalangin. Useless ang sacrifice. Muna nga ako nakita mga kaigsunan, sa akong pagdumala stricto gyud ko. Stricto gyud ko. Moingon gyud ko ana. Pero sa mga bag-uhay, like sa mga bag-uhay pa, ako ni adjust. Pero sa sugod na gani kanang naanagay maplastada na buluhaton, diha musod ang dapat istrikto sa pagdumalag simbahan. Susunod nga
gipakita diha mga kaigsunan, ang tao nga mo tabang, i-bless gyud na sa Ginoo. Panalanginan gyud na sa Ginoo. Bisan unsa ang imuhang iabag. Timanin niya, kanang paglimpyo mga kaigsunan, like sa ako ang gibuhat sa una, limpyo-limpyo ra to, bis ra to, pero dako kay ito sa impact sa matas Ginoo. Naiusahay tungod siguro to sa akong kaagresibo, nakasabaan ko kay nagbuhat ko sa dili na ko buluhaton, nanghugas ko dili na dito kong buluhaton. Okay ra po ko, tingin-tingin at least na bitaw padayon ra po kong na misbis. Pero kabalo ba mo mga kaigsunan, wala ka abtig tuig ang driver gipaundang kay nagbisyo man. Ako'y nahimong driver sa simbahan. Kuha ko og mga tao diha sa kuan kanang kabangkalan. Kisa may taga Mandawi. Nya kuha po ko dapit og mga kuan diri sa per 3 na ay mga kuan diha. Nahimo kong driver sa L3 nga maoy service sa simbahan. Gikan lang ko bis mga ekson. Nya giplanuhan ako nila nga tagaan ko nilag allowance 5,000 kay growing man kayo ang simbahan. Dako kay income ang simbahan. Kay nganong dako kay income kay naay mga businessman nga nag-support. Naay mga businessman nga ning offer nga ang ilahang tithes ilang ihatag sa simbahan. Ihatag nila sa pastor. Yang pastor kay dili man kurap. Muhatag man sila og kanang allowance sa mga nag-service diya simbahan. O niya, ang simbahan yun, nagkanindot. Mailhan mo ang pastor nga dili kurap kay nagkanindot yun ang simbahan. Magkadako ang simbahan. Magkadaghan ang simbahan. Pero kung kurap gani, murag ato ang gobyerno mga kaigsunan, pila na katuig, uy, buslot ra magyapon. O niya, perti pa ita. Muna nga magbantay ta. Magbantay ta mga kaigsunan, kinahanglan ang atong sakripisyo muani gyud na siya blessing, no? Bisag usa ka gamay, timan ina bisag usa ka gamay, basta kinasingkasing. Arita sa Marcos kapitulo 12. Marcos kapitulo 12 41. Ato kuno ning tagaan og pagtagad. 41. Samtang naglingkod si Jesus at bang panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Adlaw ning Domingo, adlaw ning panagsimba ni. Daghang mga dato ang nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa huluganan sa halad ang usa ka biyudang kabos ug mihulog og duha ka gagmayng salapi nga tumbaga. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan. Sultihan ko kamo nga ang gihulog ni ining kabos nga byuda labaw kay sa gipanghulog sa uban. Kay ang gihulog sa uban sobra sa ilang bahandi. Apan bisan sa kakabos sa byuda mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyahang gisaligan aron mabuhi. Diha giklaro mga kaigsunan sa Marcos 12, basahan ninyo na sa inyong Biblia. Marcos 12 kapitulo 12 bersikulo 41 hangtod 44. Panahon di ay nga musimba ta, dili di ay si pastor ang maniid. Pilay atong gihalad. Ang naniid di ay mga kaigsunan ang atong Ginoong Hesukristo. Pwede ba nga makapaniid si Jesus karon? Yes. Kay Dios siya. Walay nalilong sa Ginoo. Nakit-an sa Ginoo bisan gani atong nauna. Inighalad day nato, inigpadala nato sa atong halad, nakit-an din na sa Ginoo kung kapin ra na og dili. Kabalo siya kung tithes ba na, kabalo ang Dios kung offering ra na. Kabalo ang Dios kung tabang na siya. Mana kung ang pastor nga magadawat ni ana, kabalong mo gamit, i-bless sa Ginoo ang pastor ug ang nagpadala sa pastor. Kay diha giklaro mga kaigsunan, speaking about paghalad na bitaw nato sa Ginoo kay muhalad man gyud ta, is not all about ato rang
lawas mo atong ihalad kanang Roma 12. Dili lang ang about sa pagsimba, paghalad nato sa Ginoo, dili mangkod lang sa ato ang lawas mo atong ihalad, kun dili bisan sa tanan nga naa nato. Diha giklaro mga kaigsunan, ang maniid di ay dili ikaw, dili ako ang maniid kung pilay gihalad, kun dili mismo ang atong Dios. Nagtan-aw siya, inigtaguktok didto, madunggan na nimo, pero dili ikaw mo'y maniid, ang Dios. Ang Dios mo'y maniid. Ing na imong tapad, muhalad di ay ka, Dios di ay mo'y maniid. Niid ang Dios, mga kaigsunan, si Jesus mo'y naniid. Nganong maniid man siya? Kay siya may mubalos sa imuhang gihalad. Dili man ang tao mo'y mubalos, siya mo'y mubalos, nunang siya mo'y maniid. Ang nahibal-an dito mga kaigsunan, daghang mga tao nga dato nga nihatag og daghang kwarta. Pero katong iyang daghang kwarta, kapin ratos ilahang yung income. Kumbaga, gitawag ratos siya daghang kwarta kay naamay kabus nga nihatag og duha ka tumbaga. Do ka salapi og tumbaga. Pero katong iyahang salapi, mautoy iyang gisaligan aron mabuhi. Imagine ha, kung imong lantawon kanang word gisaligan is about kapital. Ibin ang iyang kapital iyang gihalad. Munang ang uban mga kaigsunan si gwali about first fruit. Pero damor silang gawali, damor pud silang ang mga tao nga nagtuman ana, damor pud nga gi-bless. Ang uban pong mga pastor sige pud against about tithe, sige pud against about first fruit. Ang uban pud nga dili pud tighatag, mo agree pod atong mga pastor nga against sa kanang supak sa ikanapulo, supak pod sa first fruit. Pero ang napoy mga alagad nga grabe pong gipadato sa Ginoo, gipanalanginan pag ay sa Ginoo, kay ang mga tao sad nga nihatag sa ilahang kanang ilaha bitawng pag-abag sa buluhaton nga way pugong-pugong, damor silang gibless sa Ginoo. Kay mao man gyud nay prinsipyo sa Ginoo diha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang magpugas og jutay, uy anihon ang jutay. Ang magpugas og daghan, jutay aw daghan pod ang anihon. Karon kay kon ang tao nangalagad sa Dios, like kita karon nangalagad karon sa Ginoo, ang atong giapas, ang ato ang gikaibgan, ang atong giapas mga pangandoy sa ato ang mga anak. Mahimo matang kuripot anak sa simbahan. Wala man nato apsa ang unsay ato ikaabag sa simbahan. Ang resulta, dili bless ang atong mga anak. Muna nga ang atong mga anak, mahimo silang profesional, pero kung naa na sila trabaho, dalo kay na silang muhatag. Kay wala man sila gi-bless. Pero kung ikaw ginikanan, ang imong gihapas ang mga panginahanglanon diha sa simbahan, wala magpasabot ng imong anak dili mahimong profesional. Damor nang i-bless sa Ginoo ug ang imong mga anak makabatog propesyon dili na dalo ninyo. Munang kaming mga alagad, example sa akong asawa. Ang asawa dili gyud inana og kinaiya kaniadto. Ako mismo mo'y nakaila kay ako siyang asawa. Iya mga igsuon. Karon ako nakita nga grabe gyud nga magpakabana ang akong asawa. Ngunya iyang giagni pod ang iyang mga igsuon. Pati pod ang iyang mga igsuon nga nangalagad, naa na po'y pagpakabana sa iyang ginikanan. Magbiting-meeting ko na sila. Malipay ko nga magtanaw. Munang bless kayo sila nga nakaila Ginoo. Ya moingon akong asawa nga bless jud me bis nga nakapangasawa, nakapamanakog bana. Nakapanakog bana, nakapamanakog pastor. Kay tinud unsa kahay kahimtang sa panahon nga manginahanglan ang ilang ginikanan kung wala pa sila sa Ginoo. Siguro maghilalis anak gyud no. Muna nga grabe kayo ang gibuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Nakailas sila sa Ginoo, nakalagad sila sa Ginoo nya, gipauswag pag yun sila sa Ginoo. Kay ngano man, mitikang man sila sa pagkamatinud-anon sa pulong sa Ginoo. Dili lang kay igo lang nagtuo. Muna nga nahimo kong example silang kinabuhi ug sila po nahimong example sa uban.
Munang diri sa simbahan, kung imo lang taon, nagkadaghan mi, sud lang sa pila ka, murag usa ka tuig kapan pa mi diri. Pati pa tong gamaya diri mi nagsugod aning balay. Nya gamay pag yung hawanan, gamay pa kay nanimba, maghuot pag yun. Perti yung gamay nanimba. Pero karon kung imo lang taon, perti nang daghan ang nanimba. Hindot kayo. Nagyod ang Ginoo nag-uban, mga kaigsunan. So ang paghatag og gamay, paghatag og importante, nagsalig kas Ginoo. Ang usa ka babae nga ninghatag sa iyahang income, dili lang income, pati iyang kapital kumbaga. Mao gud to iyang gisaligan matud pa ni Jesus. Ato kunong klaroho na Marcos 12:44, kay ang gihulog sa uban sobra sa ilang bahandi. Sobra raman di ito, murag kapin lang. Apan bisan sa kakabos sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Nya na po na sa Lucas 21. Ato kuno ning adtuon ang Lucas 21:1-4 para ato gyung mahimay-himay ni nga sitwasyon aning usa ka byuda. Lucas 21:1. Halad sa byuda. Ato ning basahon. Mitan-aw si Jesus sa palibot og nakita niya ang mga dato nga nanghulog sa ilahang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo og naghulod og duha ka gagmayng sinsilyo. So dili na tumbaga, sinsilyo. Niingon si Jesus, sultihan ko kamo nga mas dako ang gihatag ni ining kabus nga byuda kaysa kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa sa sobra. So naamagoy uban nga mohalad og upiring kung sobra. Pero makabantay gani nga ako lang manig palit ginamo sa asa mohalad. Matud pas ubang mga pastor, meeting mis mga pastor ba, mga seminar, magseminar mi puro mga pastor. Moingon dayon ang uban nga, pastor, amo abang mga sako pastor ba? Inig wali okay kayo, amin, amin. Pero inig halad na magdungan-dungan magpangihi. Magdungan-dungan magkuno, maglinya man dito CR, inig halad na. Matupang uban, moingon po ubang mga pastor kay seminar mas mga pastor. Basig nagpaihi lang tingali. Ihi kuno tingali. Pero kaning biyuda nga giskutan diri matud pa kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa sobra sa ilahang bandi, apan siya bisan pa sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. So diha gi mo maklaro nga ibin gani ang kapital sa usa ka byuda iyang gihalad. Grabe no? Maglibog siguro ang mga tawo na niya, pastor, unsa pa may iyang patuyok sa iyang negosyo? Grabe no? Pero imong lang taon ang earliest church, the time of apostle, kung basahon ra gyud nimo ang Buhat kapitulo 2, unya Buhat kapitulo 4, nabasahan na diha. Diba ang mga magtutuo ta time of apostles, panahon sa mga apostolis ba? Karbiha diha ay. Why nakahimo ana sa tong panahon karon? Pero sa time sa ako ang wa pa ko magdumala. Wa gyud koy bali kung naa ba koy balay o wala. Importante na ako'y simbahan nga matukod. Then after atong mga panahon na gibless ra gyud mi sa Ginoo. Sa una ako ang asawa sige tawag ingon nga mag high school unya na atong mga anak bis wa gitay balay. Ingkon sa lang bis. Importante na artay simbahan. Kasi iya mang nakita nga grabe ang among pagpanukod og simbahan. Pero may balay. Mura sa usahay ba nga unya nakit-an gyud pud sa Ginoo ang among kasing-kasing. Iyang kasing-kasing tinguha nga naay balay. After atong panahon na gitagaan ra gyud balay, gipahiluna ra gyud mi og balay. Nya si Lord ra gyud nagpahiluna tanan. Matingala lang kung anong gihatag ni sa Ginoo. Nga mura ba og kanang kusa nga may abot, wala na mo pugsa. Kusa ra gyud ni abot. Night time nga moingon nga pastor, kani gamitan ni. Ayaw ni gamiti sambahan. Inabit ang mga mensahe.
Na imo ingon nga, pastor, nakita na ko ang imong asawa nga nagyampungad sa gamay nimong tindahan, nga gibati kong magpadala ko kwarta para ninyo. Kaingon ko nga, wow. Niya, ang uban sad amo ginang magamit ra gyud sa panginahanglan sa simbahan. Muna nga yung ko nga, grabe bitaw. Basta ang Ginoo ra gyud mahimaya, malipay ang Ginoo, di ka pasagdan. Sultihan ta mo, di lagi ka pasagdan basta kay malipay ra ang Ginoo sa imong kinabuhi. Panapos sa ato ang panag-uban ka alas 8 na mitagbo mga kaigsunan. Balikan na to ang Hagio. Kapitulo 1, versikulo 8. Ingon din sa 8, tungas kamo sa bungtod ug pagkuha kamo kahoy nga itukod pag-usab sa akong templo. Aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya. The word himaya diha is all about na kana bitaw the presence of the Lord. Nga mag-uban nimo unya kung naang presensya sa Ginoo mga kaigsunan, di ka pasagdan. Di man dili ka maglisod lagi sa pagpa-eskwela sa imong mga anak. Dili ka maglisod sa pagbuhi sa imong mga anak. Tukuda ang imuhang kaugmaon diha sa buluhaton sa Ginoo. Muna akong i-challenge. Tukura ang imong kaugmaon diha sa buluhaton sa Ginoo. Kay maunay ako ang nakita sa akong kinabuhi. Nga ang kaugmaon sa unahan sa akong pagpuyo uban sa akong asawa, uban sa akong mga anak, among mga anak. Diha namo gitukod sa buluhaton sa Ginoo. Sa munay nga akong mga pag-ampo mga kaigsunan, tabangan tas Ginoo, tabangan mo sa Ginoo nga mahimo mong kabahin sa inyong buluhaton. Nga namoy kadasig kusog sa pag-abag o kinasing-kasing sa pag-alagad. Yang unsa may naas imong mga kamot, unsa may naas imong palibot o sa imong pinuyanan, ihalad na sa Ginoo. Gamitan na para sa buluhaton sa Ginoo. Kay damor nimo ng buhaton, damor kang iblas. Tuhin saligi ang mensahe sa Ginoo. Walay dili niya mahatag basta ang Ginoo nay malipay. Kung nagtinguha ka, ayaw lang panganduya, buhata. Kung nangandoy ka, ayaw lang tinguha, buhata. Buti pasabot, useless ang imuhang pangandoy kung dili nimo tumanon. Useless ang imuhang tinguha kung dili nimo buhaton. Kay ang ganti ug ang saad sa Dios mabati lang sa tao nga dunay gibuhat. Pag duna kay gibuhat, di ka dapat mabalaka. Kung duna kay gibuhat. Muna nga awit sa ko siguro mga kaigsunan sa dili pa ko manamilit. Awit sa ko unya ako ani nga atong pasalamatan ang Dios sa dili pa ko manamilit. Awit makalangit kopti ko sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ugaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Ungon mo ani ako Ginoo. Akong awiton mga kaigsunan ang pauswagon ka. Pauswagon lagi ka.
Mahilo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang mapagpasa. Buhat mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalangin ang gikas pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuura, apan mga buhat supang sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makahangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala at alagad tarungon, aron ka padatoon, pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Ayaw pagsunduga mga tao gatuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon, pag-alagad tarungon, aron ka padatuon lagi ka mga kaigsunan. Kanang makontinto ka ba? Kana manggong kadato mga kaigsunan, dili maguna sa kadaghag kwarta, kundili sa pagkakontinto sa kinabuhi. Kay kung naa kay kwarta, wa gyapon ka makontinto, magsige makag-apas, siga gukod. Ang may tabo, di gyapon ka kasimba, di ka kasimba sa Ginoo, di ka kaalagad og tarong, wa kay pagpakabana sa buloton sa Ginoo. Sa dili pa ko manamilit, magampo ta mga kaigsunan, ato ang pasalamatan ang Dios sa mga mensahe nga atong nadungga nakatunan sa atong panaguban. Ay kalimti ang pagpasalamat sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang pagtudlo kanamo, pagpahinumdom kanamong tanan nga diin nakakatuon kami sa pagpakabana sa mga bulaton panginahanglanon sa mga tigumanan o sa diin na ang imong katawan makayusa. We declare blessing sa tanan nimo mga katawhan nga dunay pagsanong o pagbuhat sa imong mga pulong. Dilikit sila mapakya sa imong mga saad, kay mao ni ang imong ipasinati sa mga taong nagmatinud-anon kanimo. We declare blessing right now in Jesus name. Amen. Giniigsuon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
isa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo